So madiya to nang babagaon na to naong diri sa Facebook no magbabaga na ta kay kuan unsa man. Amo apil ka. Amo apil akong bata. So mo to sugdan na ni sugdan na ni mama magbabaga si mama diri sa ha? Ha? Magbabaga sa si mama og naong diri sa Facebook. So kamo ba kung amo kapalo ba malo ko no mo be? Para madali ta ani ba kay ako ba stress na ako ay na-stress na ako sa mga challenges ni kuan ay ni Daddy MI. Unsa na itong naong mura ni karagan nga kasing. So mao to sugdan nato itong Orimos ang ato yung nag-content bisag unsa na asa naman is inday. Ay, unya ra sanak magpabaga sa si mama mamugas sa si mama diri ha mamugas ako in taon oy may nalang diri basin pa uri kaluyan pamugas ta diri ba natay maani po kun unya mao to mga guys. Nya unsa man kalibog pud ning content to oy. Naagi da ay title aning pagbablog na to no. Unsa naman sa nang gikaon oy nagtutoy na makasakamot unya tutoy daron liter ha nya ra kadali lang mano na ni mama ron mao to nalimot na lang ko noon. Nalimot na si mama be tawa lang sumo na kung kalipay ba di kini siya hindi kong anak wata ba ni nako muno kung kalipay unya kamo ba magsige mong tanaw sa kong Facebook sa ako ang video hindi mo follow nako palohon ko nang liog ninyo yan uban di ginahas kong naong mo di mo ginahas kong naong kagwapa nako muna naong sa kagwapa bugno nataagay nakagay o na ko nga napilingon kay kama bati kay kag naong ma ingon bigi kagwapa lagi bati lagi naong mama ayaw nak so ako lang kabugno di ko ba mugno madi siya lagi ba mugno nako ay wa man ta ko kabugno di ba ko malita rin ko nak nga lang ko sinultihan pa singhang nga na ko register ni daan para sa agay sa maning ayaw nak mapili ka sige apiloti ka o dara matutoy naman niya so mao to ba diyo niya na tiwason na kakaon na kong buhok una yung kong kaos kong buhok una titiwason kanang matugin na ko na kay mututoy sa ni ay laasad ka ayaw madino magpatutoy kung kita mo di mo sugot ni nga magkita mo sa didi niya ang yahang pasipayer didi ni mama katawa be liwat ka mama nak liwat mamoy mo to ha basta magkita gay mo ani mo agi gani sa inyong news feeds siguro news feed na lang para human magbuot mamoy kung gusto ko istorya oy magkayungit ba tali sulti Andre mo agi gani ninyo i-like sad oy kung gidahan mo ba i-like nya i-share nya ikuan sad ta oy ipalo ba pamaluon ko na inyong liog ba bye.